Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 52 ngadto sa 59. Nakahiling kini og mainit nga paglalisay sa mga tawo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako og tungod kaniya, buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon." Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.